Usa sa laing sangputanan o epekto sa bunyag mao ang pagkatawo diha sa bag-ong kinabuhi. Kini gitimaan mismo sa mga elemento sa bunyag nga atong makitan. Ang paglusbog o pagbubo sa tubig sa pagbunyagan nagtimaan kini dili lamang sa kamatayon sa sala o paglinis sa sala nga atong gisgutan sa milabay nga episode, kundili ang pagkinabuhi pag-usab o ang kabag-uhan sa kinabuhi. Tinuod ang bunyag, maghinlo kanato gikan sa sala ug usab musangpot sa bag-ong pagkatao diha sa Espiritu Santo. Linaw kini nga gitudlo ni San Pablo diha sa iyang mga sulat. So that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might live in the newness of life. Romans 6:3-4. So whoever is in Christ is a new creation. The old things have passed away. Behold, new things have come. 2 Corinthians 5:15-17. And be renewed in the spirit of your minds, and put on the new self, created in God's way, in righteousness and holiness of truth. Ephesians 4:20-21. Gipas-an ni Jesus ang sala sa kalibutan ug siya namatay. Ug diha sa pagdaog niya sa sala, mubangon pag-usab diha sa pagkamataron. Aron kita nga milusbog sa tubig sama gilubong sa katubigan. Mabangon pag-usab paglakaw sa kabag-uhan sa kinabuhi. Sa wala pa bunyagi ang mga lumad nga mga sugbuanon, usa sa mga ipasabot ni Magellan nga sunugo nila ang ilang mga larawan sa mga Diyos-Diyos or idols, isip timaan sa pagbiya sa ilang pamaagi, sa pagsimba, ug aron ilang mapadayag ang pagsimba sa Dios sa mga Kristiyanos. Sa wala pa bunyagi ang hari kauban ang kalim-an ka mga lalaki sakop niya natong buntag sa Abril 14, 1521. Gipahinumduman siya ni Magellan sa iyang gisulti sa milabay nga adlaw nga kinahanglang sunugo nila ang tanang mga larawan sa Dios-Dios sa tibuok niyang ginsakpan ug hulipan nila sa krus nga sa matag adlaw pasidunggan pinaagi sa pagluhod at tubangan ini. Binayaw ang mga kamot padulong sa langit. Sa pagkasunod si Mana ni Ana, sa pagkahibalo ni Magellan, nga ang igsuong prinsipe sa hari Himatyon, giawhag niya nga sunugon ang mga larawan sa mga Diyos-Diyos o nga naa sa balay sa mong tao o magpabuniyag siya. Ug matud sa taho ni Antonio Pigafetta, ang masakiton na ayo kay misunod o nisunod sa awhag. Kining awhag ni Magellan nagpasabot nga dunay kausaban nga mahitabo sa ilang kinabuhi. Bisan tuod dili makit-an sa mga mata. Apan andunay kausaban nga mahitabo sa kinahillanman, sa kasing-kasing sa binunyagan. Tingali mamaayo sa sakit, apan ang labing mahinungdanon nga ang binunyagan matawo pag-usab diha sa kabag-uhan sa kinabuhi. Kung atong mahinungdaman, panahon sa bunyag ang bata pagadihugan og lana, ang lana sa krisma. Lana nga olibo nga sinagulan og pahumot. Pagadihugan sa pari ang alimpulo o ulo sa bata. Kini nagtimaan kung unsa ka espesyal kining nabunyagan sa mata sa Dios. Unya ipahimutang sa bata nga gibunyagan ang puti nga panapton o pagkasuluban og puti nga sinina. Ug ang pari magampo nga ang gibunyagan magpuyo sa hinlo nga kinabuhi. Bag-ong kinabuhi diha sa Ginoo. Malagmit dili kay nimo bantayan ang kahulugan ining yanong lihok diha sa pagbunyag.
Tinuod nga daghan kayo magpabunyag ug ang unahon kun unsa kaanindot ang sinina nga ipasulob sa bata. Budgetan gyud. Blue ug gani para sa laki, pink para sa babae. Sa ubang higayon usab, manghuwam na lang. Bisan di makaya kay giuna ang hikay. Mao nga sa higayon nasa pagbunyag dili maalinggatan ang kaanindot sa kahulugan sa maong lihok. Pagtihog sa lana, pagsulob sa sinina nga puti. Maanindot kaayo nga atong mahinumduman kining maong epekto sa bunyag nga dunay mga panahon makapangutana galita sa atong kaugalingon kung unsay kahulugan sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ilabi na kung ana kita taliwala sa kapait ug kalisod. Kung ang atong pagpuyo puno sa kalisdanan, kung ang atong mga tinguha o mga damgo dili maangkon, o kung sa kanunay ang maangkon maulamang ang kapildihan, apan mahinumdum gyud unta kita mga binunyagan ug diha sa maong sakramento naghatag di ay og bag-ong kinabuhi uban sa Dios nga nagbuhat, nga nagluwas, nga nagbalaan kanato. Usahay pulaan nasa pagpuyo tungod sa pagkabugat sa kinabuhi. Makapangutana nganong nabuhi pa man ko nining kalibutan. Pangutana nga lawom ug sakit gumikan sa kasinatian sa kalisod. Bation ang kahingawa ug kahadlok ug sa kaulahian makahunahuna nga tapuso na lang ang kaugalingong kinabuhi ug maamong pagani usahay ang kinabuhi sa uban. Kita nakasinati isip usa ka kalibutan nga nahadlok ug nabalaka tungod sa kaaway nga dili nato makit-an ang COVID-19, ang pandemic. Gipang quarantinas tang tanan. Atong gisagubang ang makalilisa nga sakit nga ikamatay sa daghang mga tao nga nakapaangin sa daghang mga kanasuran. So sinugdan murag wa pa ta kayo mahadlok. Apan sa diha ang atong nahibaluan kung unsa ka ikalamatay ang maong sakit, sa diha nga may nangamatay na duol ka nato, mga sakop sa panimalay, higala o nailhan, mibati na kita sa kahingawa ug kahadlok. Apan kita nga mga binunyagan, wala yun maabot. Yan ang punto nga mawad-an ug paglaom sa kinabuhi. Atong gihinumduman ug atong giangkon pag-usab ang atong pagkabinunyagan. Bisan sa pagbunyag nato, wala patay buot. Apan mituo nga nahimugso kita diha sa bag-ong kinabuhi sa Dios. Bag-ong minugna sa Dios, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ang mga karaan o dautan ng mga butang sa atong kinabuhi, mahanaw, o mabag-o kita sa kanunay, nga nilalang sa Dios, nga puno sa katarong o kamatuuran. Samtang nagpuyo pa kita, ibabaw nining kalibutan, makasinati kita sa daghang mga kakuwangan sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, o sa atong pakilambigit sa uban. Ang atong tawhanon kinabuhi, dili hingpit. Apan ang bunyag nga atong nadawat, naghatag ka nato sa kasiguruan, sa kabag-uhan sa kinabuhi, sa kaayo o katarong sa kinabuhing Dios nun. Hangtod na kini, magdala ka nato sa kinabuhi na way katapusan. Manginaot kita, na ubos sa panalangin sa atong Dios, kita, diha sa atong mga pagpangandam, o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot dining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga mapaambit nga makapaambit niini ngadto sa uban.